Mayong buntag ka natong tanan. Kining santos nga misa gipahinuod usab alang sa mga pasalamat o mga intensyon ni Praxedes Evangeline o Glenn Mina o Tibok Pamilya, Hilaria Pacaldo Padilla o Tibok Pamilya, Norma Magadan Pinuhan o Tibok Pamilya, Josephine Gandalao o Tibok Pamilya sa Australia, Jovi Moico o Tibok Pamilya sa Toronto, Canada, Jimmy o Miriam Joy Molina o Tibok Pamilya, Janina Magallones Molina, Uka Dores o Messi Tagayuna, Magallanes Montemayor Valderrama Cervantes Familiaran Families, Villanca Rodriguez o Obsena Families, Boyet Rodna Reyes Alinton o Tibok Pamilya, Hamago Lim Incarnation Families, Tamen Kellen Yaser o Saria Families, Velos Dekang o Nonan Families, Modekilyo Mereno o mga pamilya, Luzon Martel Ramos Kabasag Herosa Kaako Naive Balister Families, Cajeras Villa Flores ug Seco Families, Belvestre Parohinog Kago Namokot Pakulba ug Patagok Families, Hilyor ug Piralta Families, Nena Ma ug Tibok Pamilya, Priscilla Roble ug Pamilya, Lagumbay Lauros ug Baloran Families, Godelos Dacayo Esteliore Damasco ug Silian Families, Junio Ingio ug Hudilia Apostol Families, Sami ug Vanji Garcia ug Pamilya, Almera Ibanez ug Pamilya, Tolang Abes Guillermo Boneham de la Serna Ladao Families, Dr. Aya Alberto ug Pamilya, Dr. Nenet Danao ug Pamilya, Oscar Mesa, Ryan Rodriguez, John Vermingo, Erwin Cariki, Mark Baduco, ang Buhay Pulong Community, Fountain of Divine Love, San Isidro College, San Isidro Labrador Diocesan Multipurpose Cooperative or SILIMCO, San Isidro College Employees Cooperative or SISIMCO, Bukidnon Association of Catholic Schools or BOX Incorporated, Bukidnon Bank or Rural Bank Incorporated. Ang tanan nga kamulong mukuha sa nursing board examination karon og ugma. Alang sa dali og himpit nga kaayuhan nila ni Nene Peñaranda Lauros Lagumbay, Erlin Paden Hueso, Bernardo Delfin Jr., Luz Plazos Agcobra, Ruby Godoy, Emma Reyes o Ricky Reyes, Rica Joy Guillermo Aguilar, Tele Montemayor Lopez, Imelda Caloya, ug sa tanan nga naganto sa COVID ug cancer karong mga panahona nga mga anaa sa panimalay ug sa mga hospitals. Alang sa kapahulayan sa tanang mga kalag sa atong mga kaparentihan, mga kahigalaan, mga kauban sa trabaho, ug mga kailang nga atong gihandom, ilabi na ang mga kalag sa purgatorio nga wala na'y naghinumdum kanila. Nobyembre 21, 2021. Solemnidad sa Kristong Hari. Tema: Ang Hari sa Kamatuoran. Mga igsoon, nining solemnidad sa Kristong Hari, kita gidapit isip Kristohanong katilingban sa nga magkinabuhi diha sa kamatuoran
kaya ang atong Ginoo mao ang atong hari sa kamatuoran. Diya sa paglantaw og mission sa atong diocese sa Malaybalay, atong giangkon og gisangyaw ang usa sa atong mission nga mao ang pagsaksi sa mga miti sa gingharian sa kamatuoran, hustisya, kalinaw ug gugma. Niining bulan sa interreligious dialogue, maningkamot unta kita nga mahimong mga saksi sa kamatuoran ngadto sa uban, dili lang pinaagi sa pulong, apan labaw sa tanan, pinaagi sa mga maayong buhat, bisan taliwala sa kalisdanan sa atong panahon karon. Kining katapusang Domingo sa liturhikanhong kalendaryo, magdasi unta kanato sa malaumon ug dili sa mahadlokon nga pagpangandam sa katapusang paghukom sa atong pag-atubang sa hari sa kamatuoran. Manindog kita og duyugon tang masaligon ang pagkanta sa pasiunang awit. Sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Mga igsoon, magpadayon kita sa pag-ampo alang sa grasya sa kalinaw, labi na ang inyong panahon sa pangilian. Aron kita may mong andam sa pagsaulog ni Santos nga misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas sa buda ko iyamot sa una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong sala. Musa inamuya ko ang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitong hari, Dios Amahan o kagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang kalingkod sa tuo sa Amahan, nawata ang pamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon sa Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon,
gibungkag mo ang gahom sa dautan, o gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak, nga si Kristo ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta, magsangya unta, sa imong himaya ug sa walay punong magdayeg kanimo. Kini among ipangayo, sinabi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong panan-awon, ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo, ug miduol siya sa walay katapusan, ug ipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian, aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, ibisihan siya sa kalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kasanag. Gibistihan ang Ginoo o gibagsan sa gahom. Ang Ginoo Hari, ibisihan siya sa kalangdon. Ug gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarong ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan mao na ikaw o Ginoo. Ang Ginoo Hari, ibisihan siya sa kalangdon. Ang Ginoo imong mga balaod takos gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay o Ginoo sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo Hari, ibisihan siya sa kalangdon. Pagbasa gikan sa basahon sa aming padayan. Ug gikan kang sa Kristo ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mausab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gigugma kita niya o pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala. O gihim mo usa ka gingharian sa mga pari, aron mag-alagad sa iyang Dios o Amahan. Iyan ni sa Kristo ang bungog o gahom sa walay katapusan. Maanhi siya uban sa mga panganod, ug makita gayud siya sa tanan lakip sa naglansang kaniya. Maghilak sa kaguol ang tanang katawan sa yuta tungod kaniya. Tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios karon kaniadto ug moani, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Haleluya, ulahan kadtong makasunod sa gingharian ni David, among amahan. Bulahan sila nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Haleluya. Ang Ginoo nga naa kaninyo. Manausab kanino. Ang Santos Ebanghelyo sa bala ni San Juan. Busa, misulod pag-usab si Pilato sa pretorio, o gitawag si Jesus sa giingnan. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Ito ba si Jesus? Nagsulti ka ba niini? Gikan ngayon sa imong kaugalingon? O adunay lain pang mga tao nga nagsulti kanino? Bahin ka nako. Si Pilato, mitubag si Pilato. Hudiyo, bali ako. Ang imong katawhan o ang mga labang pari ang nagtugyan kanimo kanako. Unsa may imong nahimo. Ito ba si Jesus?
ang akong gingharian dili gikan niining kalibutana. Kung ang akong gingharian ani pa niining kalibutana, makig-away na unta ang mga nag-alagad kanako, aron dili ako mahitugyan ngadto sa mga Hudiyo. Pankaron ang akong gingharian dili gikan dinhi. Gusa miingon kaniya sa Pilato, kun mao hari kadiay, itubag si Jesus, ikaw nag-ingon nga hari ako. Ako gipakatao alang niini o alang niini, nianhi ako sa kalibutan aron pagsaksi sa kamatuoran. Ang tanan nga gikan sa kamatuoran mamati sa akong tingog. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang tanan nga gikan sa kamatuoran mamati sa akong tingog. Mga igsoon, nining dakong kapistahan o solemnidad ni Kristong Hari katapusang Domingo sa kalendaryo sa simbahan o tapuson nato ang liturhikalhong kalendaryo karong umaabot sa Balipuhon. Pagka-Domingo, Nobyembre 28, sugod na usab kita sa bagong kalendaryo sa simbahan. Niining dakong kapistahan, pangutana nato sa atong kaugalingon. Sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Kanang tagsatag sa Dios nga pagsusi. Kinsa ang hari? Siya ba gayon o kita? Daghan ka nato dili gapamati. Ug nganong dili man kita gapamati, kay wala kita sa kamatuoran. Gipadaplin sa tao ang moralidad. Sa atong kasaysayan karon, daghan bisan ang mga magtotoo ni Kristo, gipadaplin ang moralidad. Gipuy-an ang pagtuo, pero wala sunda ang sumbanan sa kinabuhi. Kay wala man sunda ang sumbanan sa kinabuhi. Ang resulta, dili makamaong musupon sa kinabuhi. Kay ang sumbanan, mauman usab ang sukdanan. Sula ko ha? Kay wala man sunda ang sumbanan sa kinabuhi. Ang resulta, dili makamaong musukod sa kinabuhi. Kay ang sukdanan, mauman usab ang sumbanan. Sa dihang nangutana ang usa ka magtutudlo sa balaod, unsa ang pinakaunang sugo sa tanan? Ang tubag sa hari sa kamatuoran, na mao'y hari sa kalinaw, na mao'y hari sa gugma, na mao'y hari sa kaluoy. Pamati. Pamati. Papandaghan kanato ang dili mamati. Kay nasayod kita nga wala kita nagsunod sa kamatuoran. Kay wala man kita nagsunod sa kamatuoran, wala nagsunod sa sumbanan. O kung sa may sumbanan tuod sa kinabuhi, unsa man ang moralidad. Gikan siya pag-ingon pamati. Iyang gitubag
ang unang putong sa sumbanan. Unsay unang putong sa sumbanan, higugmaa ang imong Dios sa tibuok nimong kinabuhi, sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong salabutan, sa tibuok nimong kalag, ug sa tibuok nimong kusog. Kana ang una, pero kanang maong sumada, gikuha kana sa unang tulo na sumbanan sa pagkinabuhi. O ang una sa tulo nga kini, ako lamang ang imong Dios o wala lain-lain. Ayaw nagpangita o laing Dios. Gawas kadako. Ang ikaduha, ayaw tampalasi ang ngalan sa Ginoo. O ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo. Aron kini mabulingan. Ug ang ikatulo, balaana ang adlaw sa Ginoo. Siguro daghan ka na ito nga nagsunod ni Ana. Siguro daghan mo ingon nga nagsunod man ko ana pater. Ning tuo man ko sa Ginoo. Kulang ka na kay sama sa timbangan na espada. Sama sa platform balance kung naati ka sa laboratory, chemistry laboratory, kung naaka dito sa pikas, naaka na tubang sa pikas sama sa siso. Ang tubang mo kining ikaduha, ikugmaan ang imong isip katao sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. O asa naggikan na sumada, kay sumada maghihapon ka na. Nagsumikat ka na sa ikaupat, paingon sa ikanapulo. Unsang ikaupat, tahura ang imong amahan o inahan. Ikalima, ayaw papatay. Papandagkan ka na to, wala ang subay niya na. Dili to kita ang nagpatay, pero aprobado na to ang nagpatay. Aprobado, nidawat kita, nipakpak kita, na dunay kipangpatay. Kana, tulubago na to, at tubangan sa Ginoo. Ikaulong, ayaw panapaw. Daghan kayo karon magtiayon, nga bungkag ang ilang panagtiayon, tungod ni ini nakasubuan na wala tumana, nagpatuyaw o nagpaturagas ang tao sa iyang kaula. Kapito, ayaw panganga, ayaw pangurakot. Pero ingon pa nila karong panahon na sa atong kasaysayan, milapas sa alimpolo sa tao ang pangurakot karong panahon. Bayran kini maunsala gikan sa naghimo niini hangtod sa ikaupat nga kalimatan. Ug alaot ang naghimo niini na magtan-aw sa iyang kaliwat na mag-antos tungod sa iyang gibuhat. Ikawalo, ayaw utang-utangi ang imong isig katao. Ayaw pamakat. Pero sa atong katilingban karon, inikuyala ang grabing pamakat. Daghan kaayo ang makapon, gani nag-income man sila sa ilang pagpakuyana sa bakat. Again, tulubagon ninyo kini. Kamong mga bakakon, kamong ang pangita mao'y pagpakuyana sa bakat. Bayran kini ninyo sa maabot kay ang inyong kontra ang hari sa kamatuoran.
Ikasiyam, ayaw kaibo sa asawa sa imong silingan. Panalipdi ang ilang kaminyoon. Ayaw nga ikaw ang mamahimong hinungdan sa pagkabungkag sa ilang pamilya. Ikanapulo, ayaw kaibo sa mga butang sa imong silingan. Kontrolahan ang imong kapo. Kung nilapas sa alimpulo, ang kapo ang pangawkaw sa tao karong panahon. Nilapas usab sa lapalapa ang grabing kahakong sa tao. Umo kini mga igsuon, ngano na ang pagkahari ni Kristo mahinungdanon sa atong katilingban. Sa pagkatinuod, kung imong obserbahan ang atong palibot, mas daghan kanato ang naghari-hari o gitag na nagalandaan sa atong Ginoo. Kadihang ihangyo ang managsuon na Santiago ug Juan nga lingkod sa iyang tuo ug sa iyang wala. Kung maghari na siya, unsa iyang isulti at bantay kamo. Kay ang mga tigdumala nga nangulo ni ining kalibutan, naghari-hari o maghari-hari diha kaninyo. Ang anak sa Dios ni kanaog dinhi sa kalibutan, o siya mismo ang nagsulti, wala akong anhi aron alagaran, kung dili aron mag-alagan. Kini unta ang atong kopyahon sa kinabuhi. Makaalagad lamang kita sa tinuoray kung atong ibalik pag-usap ang pagkakaluha sa pagtuo o moralidad. Pero kung magpaturagas ganit kita sa atong panaw o dili maminaw niini, walay kahigayunan nga ang atong kinabuhi motakdo sa atong espiritualidad. Kay kung mulagon gani sa tao ang pagtuo o moralidad, mga kasubuan, sigurado ang iyang kinabuhi dili gayon makabaligtos sa presensya sa Espiritu Santo dinhi sa kalibutan, kay sigon sa atong hari sa nag-ingon, ipadala niya ang Espiritu Santo, ang Paraklito, na maoy mo kumpirma sa tanan niya gituyo. Karon na kita'y alawiton, nauunta na matinuo na siya kayo ang hari. Kung pananglitan sa imong kaugalingong kinabuhi, imong ipakita na mas hari ka kaysa atong Diyos. Usbon nato ang atong kinabuhi o sa tumang kamatuogsanon, himuon sa tinuoray na siya gayon ang hari sa atong kinabuhi o sa atong pagpanginabuhi. Amen. Nanindog kita at atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Diyos ang mahal na makagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita at dili makita. Nagato ako sa Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga tuod, ianak dili binuhat, usad kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan,
Tungod ka na itong mga tao, alang sa atong kaluwasan, di ka na og siya gikan sa langit. Ug sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, di ka ni malay maulay, ug nahimong tao. Tungod ka na ito, gilansyan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, matay ilunong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya ang mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo. Ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagabikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak. Isimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagailako sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Panglantaw ta sa tumong sa San Isidro Labrador Cathedral, Balay City. Usa ka maampuon ug matinud-anong pamilya sa gagmayng simbahan ng Katilingban, nakagamot diha sa pagtuo, paglamot, pagigugma, sama sa panig-ingnan ni Virgin Maria, na iusa sa Balaang Trinidad, uban sa pagpanaran sa San Isidro Labrador. Kami ng mga parokyano sa San Isidro Labrador Cathedral, paningkamot sa pagkapot sa pinagdigukang kalambuan, sa gagmayng simbahan ng Katilingban, pinaagi sa pagpuyo sa Eucharistia, pagpagahom sa mga kabos, pagsangyaw sa tulong sa Diyos. Ang tanang mga ginikanan, labi na ang mga amahan, mamahimong modelo sa pagsimba sa adlaw Domingo o sa mga dikamot na balaang adlaw. Ang tanang parokyano doon ay pagkikutma o devosyon kang Santa Maria o sa mga santos. Ang tanang parokyano magpagkaton sa bisi kapagtulunan sa katolikong pagtuo, nagibasi diya sa Biblia, balaang tradisyon o sa otoridad sa pagpanudlo sa simbahan. Ang tanang pamilya doon ay Biblia, na tinigibalaan, ibasa ng maampuon, ug nahimong giya sa pagkinabuhi. Ang tanang parokyano may mga membro ug maapil sa PEC session. Ang tanang parokyano madasig sa pagsamot sa programa sa diocese, moapil ko kay makatabang ko. Ang tanang parokyano magkakaton sa paghatag sa ikapulo o tithes. Tanang parokyano mangulabot sa pag-atiman sa pinayahan, good governance ug social justice. Isip mga anak sa Diyos, nga hari sa kamatuoran, hari sa kalinaw, o hari sa kaluoy. Atong ihalad kaniya ang atong mga pag-ampo, ang atong itubag. Hari sa kamatuoran, tultuli kami. Hari sa kamatuoran, tultuli kami. Nga ang atong Santo Papa Francisco, ang atong Obispo Noel, mga kaparian o mga laygong lumalihok sa simbahan, maningkamot nga magkinabuhi diya sa kamatuoran, aron mahimo silang epektibong magsasangyaw sa atong pagtuo kang Kristo nga atong hari. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa kamatuoran, tultuli kami. Nga ang atong mga pangulo sa nasod, lokal o nasyonal, magpatunhay sa mga mithi sa kamatuoran, hustisya, kalinaw o gugma diya sa ilang pag-alagad sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa kamatuoran, tultuli kami. Nga taliwala sa mga kalisdanan nga atong nasinati karong panahona tungod sa pandemya, magpabiling kitang magsangyaw sa kamatuoran, dili sa bakap, libak ug pangdaot sa uban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa kamatuoran, tultuli kami. Nga madasig kita sa pagpangandam sa katapusang paghukom, pinaagi sa pagsusi sa atong kaugalingong matag gabi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa kamatuoran, tultuli kami. Nga pasayloon na sa Dios ang atong mga igsoong nangamatay ug pasudlon sila sa iyang gingharian didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa kamatuoran, tultuli kami. Iampo nato sila nga mga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan, katong mga nagsaulog sa anibersaryo sa ilang ordinasyon, profesyon, konsagrasyon, ingon man sa kasal. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa kamatuoran, tultuli kami. Iampo nato ang kamulog karon nagkuha hangtod ugma kong adlaw sa nursing board examination alang sa may panglawas, may panguna-una, konfidensya,
ug mahinumduman nila ang ilang mga gitun-an, mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa kamatuoran, tultuli kami. Na maghari sa atong taliwala, sa atong kakasingkasing, panimalay, katilingban, ang grasya sa kalina, mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa kamatuoran, tultuli kami. Ang tanan mga Pilipino nga nagtrabaho sa mga laing kanasuran, labi na ang mga nasod wala itugot ang pagsaulog sa santos nga misa, makakaton sa pagmintilan sa tinuod o likod nga pagtuo ng ilang mga pamilya nga nabilin din sa Pilipinas, magtarong paggasto sa kwarta ng ilang ipadala kay tinibunga sa ilang kanisdanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa kamatuoran, tultuli kami. Sa hilom atong ihalad atong personal na katuyuan. May gugmaong Diyos, ikaw ang among hari na nag-alagad kanamo sa tumang kamapauksanon, pinaagi sa imong anak. Basiga kami ang magkinabuhi, isip imong mga anak nga nagasaksi sa mga miti sa gingharian, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Dahil kung ikaw Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, kay di kami sa imong kamangyatagon, na dawat na mo kining among gihalad kanimo. Ang panangabot sa yuta o ginamat sa kamot sa mga tao, may mo kining nakalanon sa kinabuhi, alam ka na mo. Daigo ng Diyos, hangtod sa kahangturan. Dahil kung ikaw Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangyatagon, na dawat na mo kining among gihalad kanimo, ang binong abot sa yuta, o ginamat sa kamot sa mga tao. May mo kining ilindon ng espirituhanon, alam ka na mo. Daigo ng Diyos, hangtod sa kahangturan. Ginoo, madawat mo na kami kining sakripisyo ng kasikasin pausanan ng ganang soban. Ginoo kasi siya sa atong karantan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahal, makagagahon sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa servisyo gikan sa iyang mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa libok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa santos nga misa, pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusaw kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Bayang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal, Diyos nga tunay makagahon sa tanan. Angay ug matarong gayud pasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang gabi. Kay gibihugan mo nga pari nga walay katapusan ug hari sa tibuok kalibutan si Kristo imong bugtong anak among Ginoo. Dito sa altar sa krus sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw, ginalam niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhay, gitugyan niya nganha kanimo ang sa kagingharian nga lukok ug walay tinutuban. Ang gingharian sa kamatuoran at sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos at sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma at sa kalinaw. Igbusa ang tanang mga binuhat sa langit at sa yuta, nag-aawit siya sa kabagong awit sa pagday. Duyo usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, silang pagsangyaw sa imong walay punong himaya, kaysa sa kaawit sa pagday sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos ng Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, o sana sa kaitasan. Daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kaitasan. Santos kay ikaw ang mahal, giday ikaw ang makatarungalan sa imong mga binuhat,
pinaagi sa imong anak si Kristo ang Ginoo ang tanang kinabuhi ng kasantos nga bibikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw mga tao alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan sa kaputli nga gasa ikahalan alang sa himaya sa imong anak. Musa amahan ani aking mga gasa imo aking balaan pinaagi sa gahom sa imong anak si Kristo ang Ginoo nga nisugod kanaw pagsaulog nining misteryo. Yan ang gabi nga siya gibudlian, mikuha siya upay. Pasalamat kanimo, itikas og mihatag niini, ngadto sa mga tinun-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kanimo. Kasamang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Pasalamat kayong pag-usap. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini Panginoon kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bakod tunhay nga kasabutan. Ang dugo ay ula lang kaninyo ug alang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na namatay, si Kristo na banhaw, si Kristo mabalik niyan. Amahan sa paghandom sa kamatayan ni Antos ni Kristo alang sa among kaluwasan, siyang manaya ang pagkabanaw at siyang pagkayag na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa sunod na pag-anhi. Naghahalag kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo't ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansa kamatayan na kapahilit kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyong lawas sa dugo, mapuno sa Espiritu Santo, mahimong sa kalawas ug sa ka Espiritu diha ni Kristo. Imo kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin ban sa imong mga pinili, una sa tanan, ban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ban ni San Jose ang bana, ban sa mga apostol, mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo, pinaagi silang makanunayong pangalian nganha kanimo. Itugot amahan ang kining among sakripisyo nga nakapahilit kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diya sa pagtuo pag-iugmang imong simbahan nga nagapanaw din sa yuta, ang imong sulubuhan si Francisco among Papa, si Noel among Obispo, kwenta ng mga kabispuhan, mga kaparian, mga diakono, mga konsagrado, mga misyonero, ban sa tanang katawhan nga imong itubos. Patalihong iumahan ang mga pag-ampo, tining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kaday ang tanan mong mga anak na wala man naghiusa, dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron, padayon na sa imong giharian, ang imong mga igsoon nga nangamatay, ang tanan na imong mga higala na mibiyak nining kalibutan. Nagalaong kami nga diha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ito nga naghahatag ka namo sa tanang utang, pinaagi ni si Kristo among Ginoo, kay pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagaw mamahan, diyas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa karuturan. Amen. Karon atong salpiton ang atong amahan sa langit. Amahan namo naka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, sa iyo ka mayingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa panulay, ninunuan o sa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang nautan, at adi kami sa kalinaw ng inyong panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, o mahinayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malangomon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, lahong ng himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan,
og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kanimo. Manawsab kanimo. Pakita ta karon ang timaan sa atong panaginip sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Lagi kami sa Panginoon. Mga igsoon, mao kini si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang ning iyang bangkite. Ginoo dila pa nga kalawat kanimo apan ipamulong lamang ang maayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong mga kaigsuunan na nasa inyong mga panimalay, itong mga naa sa laing nasod, ang puuna ito ang akto sa espirituhan ng pagkalawat. Ako Jesus, nagato ako, na ikaw ana sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sang litdilit ko man ikaw madawat diya sa paaging sakramental, umali ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangkod ko ikaw sa mag-ani ang kauban kanako, o himpit kong hiusang akong kaugalingon nga na kanimo. Yaw itugot nga ako mahimulat kanimo. Amen. Ang Ginoo maghari hangtod sa kangturan o maghatag ngadto siyang katawhan sa grasya sa kalinaw. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang ginuhat nga kalan-on alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami ang puyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo ug dad kami kanha sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay din siya buhi ug hari hangtod sa kanaturan. Amen. Salamat sa tanan. Makanunay nagasimba at labi na katuto sa mga laing mga kanasuran. Nag-ampo kami kanunay kaninyo
man sa akong mga kauban hindi online mass na ako pagaymoon matag Domingo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa ka din. Idugo ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Sa matag panalangin ang inyong itubag. Amen. Ang Diyos nga gamhanan sa tanan, maglikay kaninyo kanunay sa tanang kautan, ug magbukbuk nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Amen. Maghimo siya nga ang inyong mga kasing-kasing muungod sa mga pulong sa Dios, ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Ikaplagan unta kamo nga mga maalam sa mga maayo ug matarong. Matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios, ug mga himo kamo nakauban nga manulunod sa mga lumulupyo sa langit. Amen. Ug manalangin kaninyo ingon man sa inyong tagsa-tag sa kapamilya o katilingban, ang Diyos nga makagaw sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang Santos nga Misa, manglakaw kita ug puy-an nato ang atong pagtuo. Salamat sa Dios.